place ourselves in the presence of the Lord. Dear Lord, we stand before you in humble prayer. Please tunga. Tarungan ko po, kung saan mabuha. Tarungan ko po. No. Ato sa palaylay nyo ang atong ikalingaw nga duwa mao ni ang PH ras. Sa pag-register ni mga singgaw, i-click lang nimo ang link na sa comment section. Yung pagkahuman, register, pinapalay mo ng mga singgaw. Nya pagkahuman, ang pag-cash in ni mga singgaw through GCash ra. Di po ka maboring ni mga singgaw kay daghang kapilian nga duwa. So ato pinaka-paborito dira mga singgaw kaning Super Ace. Kaning mga singgaw Super Ace. Pag abot ninyo diri mga singgaw, kamo na bahala di og pila yung ibit. So ato dira. Kanin jud atong pinakapaborito nga duwa mga singgaw kay kusog ko nimo hatag. So dira. So ikaw mo rin bahala di mga singgaw og pila yung ibit kita. Atong dako-dakuan og pusta mga singgaw. 200. So dira spinta. 1. King, si Tujis largo. Usban. Katulo. Tara. Uy, scatter mga singgaw, scatter kani. Natay free tin spin mga singgaw. Kani sigurado gini. Tara, let's go. So dara. Gatog. Gi, king. Loh, kamay. 3 mil largo. Kamay. Usbi. Sa atong 200 niya pusta mga singgaw. 4 mil na. Kamay na uga. 2,000.
5 mil mga singgaw, 5 mil na. Sige po, 720. Puni pagod. Sa atong 200 nga pusta mga singgaw, nakadaog-taog. Pila? 6,000. Grabe pa kaninduta mga singgaw. I-click na ang link sa comment section pag register na PH Ras.